Cebu Governor Hilario Davide III dunay gibutiag ato sa iyang State of the Province Address kagahapon. Si Nero Viraflor sa detalye. Cebu Governor Hilario Davide III magpapili og usab isip gobernador sa lalawigan sa Sugbo sa sunod tuig. Kaniyang gibutyag ni Davide atol sa iyang State of the Province Address kun SOPA kagahapon sa Capitol Social Hall. Gipasalamatan ni Davide si Cebu Vice Governor Agnes Magpale kinsa mitabang kaniya gikan sa pagsugod sa iyang termino. Some moment, Agnes is. Nagsabot kami, I hope nilimusan niya una, Davide Magpale, sulutuhin. Gibutyag ni Davide kinsa miyembro sa Liberal Party nga wala pa na kumpleto ang ilang lineup ug padayon gihapon silang nangita ug mga miyembro alang sa pinili ay sa sunod tuig. Doon natay usa duha tingali nga magkuha patag mo kuha patag nangita patag no sa 3rd district panalita ano sa 1st district kitagura man gina tagura pero sabot-sabotan pagyapon no sa mga incumbents no. Duna sa itubag ang gobernador ngadto sa mga kritisismo bato kaniya nga daw wala siya'y nabuhat alang sa mga Subuanon. Mo man na ilang criticism nako ang katong wala mahimuot nato katong wala malipay sa atong gibuhat maingon silang way nabuhat sa video so ako ginon nga why nabuhat sa video pero sa akong gisaysay ang mahibaw ang makakuha naman tingali mo natin na puti nabuhat ay. Samtang giulagway ni Provincial Board Member San Shimura sa One Cebu Party nga realistic ang magipanghisgot ni Davide sa iyang SOPA. And para nako sa tanan nga nahisgutan I think naagyod and nahimo gyud ang nahisgutan kaganina sa SOPA. Mao na kini ang kinawayng SOPA ni Davide apan nang hinaot siya nga magpadayon gihapon ang pagsalig ug pagtuo sa mga Sugboanon diha kaniya. Hilabi na sa umaabot nga eleksyon sa sunod tuig. Nero Viraflor, Sunstar Pilipinas.